Unom katao ang samaran, dihang kalit na highball ang truck na puno og bugas bandang alas 11 kaganyang buntag dito sa Purok Pag-asa, Barangay Kulambog, Isulan, Sultan Kudarat. Sa inisyal nga investigasyon sa Isulan PNP, mibuto ang ligid sa 8-wheeler truck hinungdan na nawad-an kini kontrol sa maong driver. Daling gidala sa ospital ang mga biktima ug padayon pa kining ginaimbestigahan. Samtang sa laing bahin patay gilayon ang usa ka public school teacher dito sa Maguindanao del Sur sa dihang kalit kining gipusil ni adtong Sabado sa gabi dito sa Barangay Kayuran. Giila sa kapulisan ang biktima na si Candulo Fuentes, 30 anyos, maestro sa Kayuran Elementary School sa Barangay Kayuran sa munisipyo sa Batuan, Maguindanao del Sur. Sumala ni Police Captain Gisibi Tamayo, ang hepe sa Batuan Police, pauli na ang maestro sa iyang balay sa dihang kalit kining gipusil sa tulo ka tawo o gikuha o apil ang iyang motor. Sumala ni Tamayo, nadakpan sa kapulisan ang usa ka tulo ka mga sospek sa krimen. Nagsakay pa ang sospek sa motor sa maestro sa dihang nadakpan kini sa maong checkpoint sa mga sundalo dito sa Barangay Kapinpilan, ang Patuan. 10 kilometros gikan sa lugar kundi inhitabo ang krimen. Ang insidente gikonsidera sa kapulisan nga kaso sa agaw motor o pagpangawat. Duha ka basyo sa kalibre 45 nga pusil ang nakita sa maong crime scene. Padayon pa kining giimbestigahan sa kapulisan ang panghitabo. Giovanni Del Mundo, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe!